Simrang hilin eh. Hello, good morning. Mainit sa ta. Tumpas ako kape stick. Thank you, Lord. Thank you sa kasas kinabuhi. Ang tamatarong buntaga. Hanggang Domingo. Last day lang siguro ng November. Daghang salamat, Lord. Daghang salamat. Hello, good morning. Salamat sa gasas kinabuhi matag adlaw. Kamata-mata ng buntaga. Ako ro'y trabaho. Ang ainit sa ako. Mga kinyong tanan. Morning ayop. Morning mga pita. Di makabalo. Mainitan nito. Tanan. Ano kay duty ron. Pero man to ko. Merkado. Kay kuan. Pwede ko gulay. Nada ko i-share ninyo mga kaigsuonan o mga sukit sa kahanginan. Nako'y pangutahan ninyo ang say madong buhaton. Kamu ko na pangutahan ko na mula haon sa itong katubag na hingalan mong di mao. Kaya mga words nga di madong nga mong madinggan ang say buhaton na mga gana. Ay, marag, tadaan din sa namang problema haba. Ako na pa, 2019 pa, hanggang tanong 2020. Puro na. Alam itong singit-singitan na mga inog, burikat kang dako, kriminal ng dako. Mga pan kun may, mga buang kun may, mga wakwak. Skemado na ng buhaton na mo. Nagwasa mi din ha mag-abot, mamingan nga, mga burikat ko ni kami tanan mga ang anak. Atong banag, ingan pangizag. Apoy nga, kriminal kuno, wakwak, manyakis. Manang, asa mi lograhada na, mga dumiog. Advice, usay ang mong bahaton. Sure naman po po ang mga problema na isang ipang istorya naman. Makapulay ng tana nga. Kala kung ito pa mag-vlog. Kung ito pa maka-vlog, ang cellphone nagaba na. Ang cellphone po nga binidyan. Naman po sang apo. Mamutoy dyan, hindi nga. Magkasigan ako ni mo gamit. Saan man nga, nag-lead man po cellphone ang mga apo. Ang isa nagkapo sa kuwang cellphone, magpuli-puli na sila. Unang, asa pa nasa ko nilang vlog, iipon ka ron, wala nila ma-upload. Tungkol kay, gabagod ang cellphone. Tabot-tabotan pa nila mag-asa man din yung mga, Basin sunod adlaw. Sinungan sa ko din. Sinungan sa ko din mga pilasong adlaw siguro. Sa day to po dapat tag-birthday nanay. November 10. Manangit ko daan na sang boss nga 9 sa hapon mo anak ko. Musibat.
sa tulingan nga katuon ko sa mga tanaw sang video, okay rag matuog ka. Mapukoy dapat og tanaw kag di basta ako nang sulod ako sang tinod sa mga problema. Mabara din niya ho. Salamat naman po ko sulit nga tiglili sa akong mga video. Kaya bawa na magpinsang mo. Ang pinmama ka na asa mo dapat sa lugar na istihan ka ron. Apil naman sa mga pag-ampro. Hatagan tagbas kong paglawas. Kung mga panikay sikay tamang tag-adlaw. Maras kinahanglan sa tang kinabuhi. Ito bag sa pangutanan, wa ba di ko na po isuldo-sildo sa ang pag jaw-jaw. Ang tuganan, ito nakasuldo ko di aras June. Nagkamang aghang dala ron. Aghang dala ron, murag kuan pa. 55 pa. Siguro na. Di mo ko tigli $1. Basta kay last ng suldo, June. Masulde ko o kuan, 7 kapin. Namin sige ingon nga daghan ako ng sildo pero tanawa makita raman pud sa views super ang views gin taon ko tag 100 kapin. Madyo man $1 sa tanan musud sa kadlaw o sa mga tulo kadlaw $1 mo matag si Mita. Maram na, ulit naman ko makulit kasi kat pagsugod na sa una, views mo ko sa una, tag 500 adlaw-adlaw. Yung kanila ganin, mag-video ta nga, atas na-una, sa mga problema daghan. Ang sabala may mga video, kaya mo ko time, mag ko yun nga. Ayaw ko sa manamog, kailan ako ka-vlog ang na-upload. Namay ko servisyo itong tulumanon di ba yun dito tayo nga kapokus tas mga video kaya namin ito trabaho daga mga po sumhanag ang sayang trabaho adlaw na lang naw maragapon ko dito sa San Isidro natural kaya marumuto ako ko na kinahanglan og sa San Isidro para ma-update po makita po daghang igagaw yung sayang trabaho. Sarap po na, remembrance po nang pag-video dito din nga may saligan. Mainit data, mamiling ayog, morning ma'am. Dit Mendoza, good morning. Din Mama Kabalo. Salamat kayo sa kaunay mong paglili. Noel Dominguez da sa Cebu. Dapat ni Alan Nisnisan sa Cagayan de Oro at sa kadapit sa Cagayan de Oro nakaraba ko yung mga dyan sa Cagayan o mga first cousin side by side ni tatay o ginanay. Sa katuloy ng utang nasa ng PM na nga. Ayun sa kuna ka ito ang lipoy ang dito sa Isidro. Ang guwaso ito sa kaso ito ba ni kalitang pangutana. Wana, side by side. Ang baji side sa tatay. Discussing ni. Ang laki. Discussing ka po ni side ni nanay. Sa Bertudaso. Sa Bertudaso kanyos Bertudaso. Sa laki, sa baji, Ayuban Burato. Nakasabot na dyan mo. Wala dyan isulti. Kaya sa'yo di mo gutig basa o message. Dali po ko kanunay sigawi sa cellphone. Mado naman sila mga aban na video mo lang na cellphone kanunay. Ako lahi. Ako lang ko trabaho.
A few moments later. Nauli na day ko ikas merkado. Sa ara mahala magisda, may nakita ang sagbot sa dagat. Mamahaw ko. Ang palit mo ni siguro kuan gulay. Kuan sayote, talong, ampalaya, batong o panakot. Mamahaw sa tarinjo. Grabe mahal ang isda. Kuan na mo kulit sagbot. Kuan na mga apsis mayor di ay sim tato, lakaw naman. Nagbo naman hinuuna mo. Ang to kali mamahaw. Ulit na siguro. Na. Alam ba mo din yung sitan doon? Presiden sa publing ilagang pawot. Sa dyan katambag din dyan nga. Ingin man mininda o publik ko naman ilagang pawot. Nga wakwak ko naman mga tiguan na. Nga buang ko naman. Hindi naman naman ginuulay man ko. Ito lang idang ingan nga. Kami mga pamilya, mga bulikat. Good. Ingat ko, mga tambag mo sa pangutanan ninyo. PM laman mo kung saan ang buhaton. Ito ko itong nangutana po nga. Balik-balik nga sa ginahan sa ang mga apo mo na PM laman mo kaya ang habaw mo. Ang tawag po kung promibula na kung saan ang buhaton. Nga ng kuan. Ako naman pinianan, kaising-ising ko naman, daghan ko naman atraso. Ako naman pinianan. Ako naman bisag radyo na laman. Pubulag yung taon, may. Pubulag yung taon ko naman, pubulag ko naman silagang paut. Salamat, thank you Lord. Napunta mga dato silang nahusga na mo nga publiko naman sila kang paut. Naman yung pagkawas sila kang paut. Dapat ba pinitong saging?